Hallelujah. Dalaygon ang Ginoo, mga igsoon sa atong mga kinabuhi sa walay katapusan. Sa kini nga tuig 2024, ang Ginoo nagpakamaayo kanunay kanato. Kung ang Dios nakig-uban kanato na nalipod kanato, nagamping sa ato ang mga kinabuhi sa tibok nato mga panimalay, ang Ginoo nagpakamaayo gayud ning tuiga sa 2024. Karon mao na ni ang katapusang adlaw sa tuig 2024. Wala nagkulang ang Ginoo. Daghan kay tag nadawatan ng mga kadaugan buhing testimony sa atong mga kinabuhi. Although bisan tuod daghan kayo mga problema, mudasmag sa atong kinabuhi. Daghang mga pagsulay, daghan tag ang mga na-encounter nga mga di basta-basta nga mga problema, mga kasakit, mga kalisod sa atong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Apan ang Ginoo wala gyud nagkulang nato, wala gyud ta pasagdi sa Ginoo, nagpakamaayo siya maayo sa atong mga kinabuhi ug wala ta niya gibiyaan bisan pa sa atong pakiglakaw ingon nga Kristohanon ang Dios nakig-uban kanato. Dilibot ipasabot nga nakasinati tag mga problema, mga pagsulay, mga kawalad-on, worse nga mga panghitabo, mga pagluto sa atong mga kinabuhi. Dilibot ipasabot nga ang Dios wala nagpakamayo ug wala nagpakabana. Praise the Lord nga bisan luyo ni ana mga igsoon nga giatubang nato ang Ginoo wala gyud ta niya pasagdi. Ang Ginoo naa gyud nagpataliwala nato, naa gyud siya nagatabang nato kay wa man pud ta ni hunong sa pagtawag sa Ginoo. Wala man pud ta ni surrender, wala man pud ta ni hunong sa pagsampit nga adunay pagtuo diha kaniya kay sa tanan nga nagatuo kaniya ang Ginoo gayud mao'y magtabang nato, mao'y mulaban nato tungod anang atong pagtuog sa ato ang pagkamainampuon diha sa atong buhi na Dios. Og karon mga igsoon, sugaton na nato unya ang bagong tuig. Praise God ug andam na bata sa bagong tuig mga igsoon. No? Karon nga mga panahon na mga igsoon wala gitay lain nga pangandaman sa atong kinabuhi nga i-priority gyud nato ang maayo sa atong kinabuhi no nga kita mahimutang makigsandurot og maayo sa Ginoo nga karong 2025 nga himuon nato nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo dublihon nato ang atong faithfulness diha niya. Kung karong 2024 sa imong pagpangalagad nga palta-palta ang imong pagpangalagad, walay klaro, dali ra kang mapukling, dali ra kang maluya, ma-discourage, lulubog, lilitaw ang imong pagpangalagad. Karong 2025 mga igsoon atong iampo og ato gayong tabangan ang atong mga kaugalingon, maghangyo gyud ta sa Ginoo. Ato gyud kining iluhod sa Ginoo ang atong mga kaugalingon, ang atong pamilya nga ang atong pagpangalagad mahimo ng klaro na gyud nga pagpangalagad. Klaro-klarohon na gyud nato ning atong pagpangalagad mga igsoon kay dili ni tiaw, dili ni komedya, no? Naglangkob ni sa atong kaluwasan. Pwede ta aning adto sa kaalautan, adto ta sa kapildihan kung di ta magtarong mo na nga himuon nato karon mga igsoon ug atong natay mahimoong pakigsaad sa Ginoo nga karong 2025 atong tinguhaon nga karong 2025 magmatinumanon na ta sa pagpangalagad sa Ginoo, magmainito na ta sa pagpangalagad sa Ginoo, tarungon na nato atong pagpangalagad sa Ginoo nga dili anang bugnaw-bugnaw, init-init sa pagpangalagad kundi tinud-anay gayud nga pagpangalagad nga hugot bakos na gyud sa pagpangalagad nato sa Ginoo kay nanata sa end times ani atong kapanahunan karon ug daghan na gyud natong nakita no nga dili na ikasara nga mga panghitabo ug nagkatuman na gyud ang nasa Bible na sa pulong sa Ginoo, nagkatuman na gyud siya mga igsoon, nag-anam-anam na gyud sa katuman kay nagsugod na ang atong katapusang kapanahunan. Mao na nga maningkamot ta uban sa tabang sa Ginoo nga tarungon na nato atong pagpangalagad nga kanang palangit na gyud nga pagpangalagad mga igsoon nga dili na ta masangit-sangit sa bisan asa nga maglig-on ta mo stick na kita sa atong pagpangalagad di na ta pahaylo una nga mahimo tang magmainampuon kay aron dili ta mabira sa kaaway, dili ta limbungan sa kaaway kay mao man gyud ang atong kalaban ang kaaway ug atong sarili. Kay atong sarili pag malimbungan na ni sa kaaway pwede na tang birabirahon sa kaaway sa kalibutan, pwede na ta birabirahon sa kaaway ngadto sa ihang gustong ipabuhat nato og limbungan ta nga ang atong gibuhat urag tama, urag sakto o kana nga mga bahin mga igsoon. Grabe gid ang kaaway diha kay bisan ang mali himuong tama
sa atong pananaw. Nya ang tama himuog mali sa kaaway. O nga anak kalimbungan ang kaaway mo na mga igsoon magmaigmata. No, di ta magkumpiyansa, di ta magtinhanga mga Kristohanon, mga lagan ng kita tinud-anay sa Ginoo. Ang atong prayer life atong naagid kining atimanon ang atong mga pag-ampo, ang kining ato ang pagkig sandurot sa Ginoo, regular nga mga prayer kay aron di ta dali madala matintal, di ta manimbungan sa yawa. No, kay ang yawa nangusog, naningkamot, kuan na pud ang yawa kanang nagpogi ug maayo. Dubli-dubli ang pagpogi sa kaaway. Grabe nga effort ang gibuhat sa kaaway para lang ta mawala sa pagpangalagad sa Ginoo, para mawala lang ta diya sa kamot sa Ginoo, mahulog ta ba diya sa kamot sa Ginoo, kay maunay mission sa yawa mo na karong 2025 mga igsoon paningkamutan nato og uban sa tabang gid sa Ginoo, mga gitagtabang mga igsoon nga kanang klaro gyud ang atong pagpangalagad, nga straight na gyud atong pagpangalagad, nga dili na ta magliko-liko nga igsoon. Kay aron maangko nato ang dag-anan kung unsa atong nasugdan nga pagpangalagad o wala nato kini na natapos, wala ta nakapadayon. So karong 2025 mga igsoon, i-challenge nato atong mga kaugalingon kung unsa atong nasugdan sa pagpangalagad nato sa Ginoo. Ato kining buhaton uban sa tabang sa Ginoo karong 2025 nga ma-continue ni mupadayon ni nga pagpangalagad nato sa Ginoo, nga karong 2025 lahi na ta sa una nga magkaluya-luya ta dito sa pagpangalagad, di ta magtarong pagpangalagad. Karong 2025 diri na ta magtinarong sa atong pagpangalagad, magtarong ta, mag-faithful ta sa pagpangalagad sa Ginoo, kay ang Ginoo faithful gyud kaayo sa ato ang mga igsoon. Mabuhat nato na tanan mga igsoon kung aduna tay pagpangayo ug tabang sa Ginoo. Kayo dili gyud nato ni makaya kung sa ato ang sariling pagpaningkamot. Kinahanglan gyud ubanan gyud ta sa Ginoo kanunay. Sa atong pagpaningkamot naa gyud ang Dios. Muna mga igsoon, i-priority nato ang Ginoo karong 2025 aron mahimong mabulahan ang atong pagpangalagan, mabulahan ang tibok natong pamilya. God bless.